Familiar mamuno kay naamanay movie kanang Noah's Ark. Paglunop sa tibuok kalibutan, gisgutan man ni Hesus diri, hurot gyud kamatay ang tanang dunay kinabuhi. Gawas lang ni Noe sa iyang pamilya o kadtong mga mananap nga iyang gisod sa arka. Ako mangutana ko ninyo, nganong nakabantay man si Noe nga moabot ng lunop niya ang tanang tao wa man kabantay? Nga pangutan ay mong tupad ina nganong tinuod to no nga nakabantay man niya ang tanang tao wa man gyud kabantay. Si Noe ra man og ang iyang pamilya namoy tubag. Wa mo itubag no. Inig kamatay ninyo, magkita mamong Noe dito, pangutan-ala niya siya. Kaya ako di sa ko katubag. Pero naitubag nga gisulti ni Hesus ni siya pagbantay. Nagbantay manggog maayo si Noe. Unsa may iyang gibantayan? Ang iyang katapusan. Ang katapusan. Kita lain man tag bantayan. Bantayan ato atong balay, bantayan atong kwarta, bantayan ang kaning mga anak, magbantay sa bana, magbantay sa asawa, manghimantay sa silingan, magbantay sa pari, magbantay anang imong mga alahas, kanang imong naong sige hanimog bantay, ang imong buhok sige hanimog bantay, mga kilay, mga anak, mga kuko, mura itong gibantayan. Pero wa ta nagbantay sa katapusan. Sige, sugdi na karon. Lingiya imong tupad ingna pahinomduman ti ka matapos ra ka. Ano ba? Ingna na imong tupad ba? Ingna pahinomduman lang ti ka matapos ra gyud ka. Lingi ba? Ang wa mo lingi, wa kabantay. Mao na si Noe nagsigi siya og bantay sa katapusan. Og unsaon man pagbantay pagpangandam ining katapusan, maminaw ta sa pulong sa Ginoo nga maoy tag-iya sa tanan. Mao na diri sa atong unang pagbasa niingon, mangadto ta sa balay sa Ginoo, maminaw ta sa iyang pangapagtulunan, magpatudlo ta niya unsay atong buhaton. Kani pagsimba karon, unya kay manganhi mo dinhi, anhi manoon mo mga tug ana uno din yang muulis balay adto dito magmata, siga kay mata tan-aw ana mga cellphone, mga computer, kana mga duwa diha, kanang mga unsa pa nang mga chismis diha, mga sports o guban pa, siga kay mata nya anhi simbahan, inig simba anhi matug ana magnanga pa. O nang di ka kabantay. Kinsa man ninyo dinhi ang magsigig yog basa og Bible o nya i-share gid sa iyang mga anak or mga kaubas balay ta sa kamot. Uy, nay usa ka buok ni pataas bata man na. Unsa man imong uban di ay? Unsa man inyong gibasa kada adlaw? O na siging pa-eskwela mga anak, siging pa-eskwela. Nya di ka maong mubasag Bible? Kana ganing magmisa ko, labi na kana mga menteryo or kanang misa anang haya. Wa man ta na mga lektor kasagaran. Muingon ko, kinsa may ani ada bay taga St. Peter ay. Kinsa may dito ba ko gabi do ka buk akong gimisa atong sang adlaw, do ka buk akong gimisahan dito. Nya mangutana dayon ta, kinsa may mubasa na ikaw ada ka rin batan-on rin, oh di ko unsa man na Cebuano o Cebuano, oh di ko mubalibad wa ko'y kuan, wa ko'y kanang unsa tawag na, wa ko'y anchuhos nya kasigig ana sa cellphone wa ko no si anchuhos nya makabasa ng gagmay kay litra. Naku kamo mga yawanon gyud mo. Kana bang mahadlok mo basa sa pulong sa Ginoo pero di
gyud masipyat basa ng pulong sa tao. Muna ingon San Pablo, likay ninyo na diri sa ikaduhang pagbasa kanang pagsigig hudyaka, sigig kaon, siging inom, siging kalaway, sige anang pangwarta, likay na ninyo kay maugid ni ang mga pulong sa kalibutan kanang aligre, kanang lingaw gyud, unsay paliton, unsay makapabeauty, unsay gyud makapanindot naong mao ginay siging sultis kalibutan, ganahan sa kay magsigig basa. Pero inig-ingon pulong sa Ginoo, usa pa lang gani kalinya, hinguyab na. Di para bagyod kasabot. No, na. Sige. Lingi ay mong tupad. Ing na ganahan ka mo basag Bible. Mutan ako. Pangutan na ba? Tanawa. Gyud. Unsa may dangatan kun di ta magsigpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ang mahitabo moabot ang kamatayon or ang katapusan, naratol ka itas tanan. Maratol ba? Hadlok kaayo. Murag di mahimutang. Pero kaning mga tao nga andam ug nangandam nya siging puyo sa pulong sa Ginoo, ang mahitabo relax kaayo. Muna ingo San Pablo, isulob ang armadura nga mao si Hesukristo haron dili mo makalitan. Kanabitang sundao nga andam tanan, sakto sa training, sakto sa kargadas armas, naanay kontra, relax kay nas tanan. Sige ron, dool di ba hut doon tamog patay, daghan ning armas nako. Nya Mike ay kung pagka-train, pero kana ganing white training, nya wa say armas nga tarok, naa naman ka. Uy. Ratol, no? Pero kanang sakto sa training, sakto yun kayo sa kargada, sakto sa armadura, relax kayo. Nganong si Hesukristo may gitawag og armadura? Tungod kay si Hesukristo mao ang pulong sa Dios nga nagpakatao. Ang pulong nga matud pa ni Kristo, ang akong mga pulong, espiritu og kinabuhi. Unsa pa may imong pangitaon? Kinabuhi na nasa pulong, espiritu pasabot gahom o grasya na nasa pulong. Natisting yo, marilax dayon ka basta mosunod ka sa pulong sa Ginoo. Sama nang ingon si Kristo, uli mo sa inyo ibaligya ang tanan nimong kabtangan ug ang halin ihatag sa kabos. Relax mo ana o ratol? Kinsa dinhi ang ganahan kayo anang musunod ta sa kamot. Tanawa, di ba wa nakaron og moingon na ron nga ang imong balay gilungkab na gadakas imong cellphone ni blink diha kay tuwa kay gibutang ditong CCTV nga connected diha. Mahimutang pa kag tambong sa misa. Di na no, maratol ka. Pero naa na sa imong unahuna nga puy-an na nimo nga ibaligya ang tanan. Di inig blink sa imong cellphone, pagtan-aw nimo to ana nagsugod naglungkab, ingon din ka niya na ang mga namalit ay. Namalit ba? Ingon man ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Di to na nanood na ang namalit. Di malingaw ra ka. Inka dali asad Lord o pagani ko kauli, hali naman. Relax kay gabuti mo dito sa limpyo wa nay TV, wa nay kuan, tanan gyud kwarta, alahas, kuha gyud tanan. Moingon din ka, praise the Lord. Natuman gyud ang pulong sa Ginoo nga ihatag ang tanan ngadto sa mga kabos. Relax kay ka. Anong wa man mo oyon. Pila ka buk asawa dinhi nga relax kaayo kung ang bana di na mauli nya dili na sad makontak. Pilang asawaha din nga relax ra gyud kayo ta sa kamot di usang kana anay sa kanay mamakak kanang relax ra gyud ka ba ang asawa ra gyud nga kanunay naminaw sa Ginoo kay unsa may sugo sa Ginoo ningon ra gyud na ang Ginoo nga sabi nga sa Ginoo
related ani. Ayaw mo kabalaka, biyai ang tanan, imong bana, imong asawa, imong anak, imong ginikanan, hastang imong kaugalingon. Nya karon pag kontak nimo, wa naman makontak, mingon ka, mo na ni okasyon nga biyaan ang tanan, unahon tanig biya ning di na makontak. Unya kay niuli man, human sa mga duha ka semana, niuli man. Unsa may imong isulti? Og magsunod ka sa pulong sa Ginoo, moingon ra gyud ang Ginoo nga higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Di iniguli, moingon ra dayon kaniya nga, hala niya nang akong sumpay sa kaugalingon ay. Di ang imong ipangutana, saman gigutom ka, saman kana ganing okay ra ka. Di jud ka mangutanag diin gikan, moingon pagani ka, I miss you. Lipay kay ko ni uli na ka. Pero ikaw wa ka magsunod sa pulong sa Ginoo, sos layo pa gani gisugat na nimo paka-paka ang baba, diin kang panuwaya ka, diin kang pistiha ka, animala ka. Sigihan ti kag kontak, di jud ka makontak mo saman. May gani ka nakahinungdom pa kag uli din kadungdom pa kag balay buanga ka. Ana. Karon ni uli na ka. Ni uli na ka kay natagbaw na ka sa imong kabuang dito sa imong kabit, ha? Ni uli na ka. Tuo kag dawaton ti kang panuwaya ka. Gasunod ka sa pulong sa yawa. Og moabot ang katapusan nga wa ka kapangandam. Labi na gyud og mokontak nimong taga St. Peter. Di adiring imong bana padong na i-cremate. Sus ratula ka. Ana, dili oy, di ka makalitan basta andam na ka. Tuan na tapos na din mo ding wa na ako makuan. Amo abot man kita sa atong katapusan. Di ba relax kay ka. Igo ra ka mo adto dito ay lang nag-cremate sir kay akong gusto bilaran ko na diri sa amo. May na makasudong ko ana isa naguba mang naon kay nabangga man perti man pagkaguba yan. May sana sir makapamalandong ko nga sooner or later maguba sa ning akong naong. Nindota no? Mingon din taga St. Peter sana all. Okay, relax yung kayo ba? Relax kayo. Kinsa man nato din ang relax anang sitwasyon na panagsara Pero ang naminaw ras pulong sa Ginoo. Tanawa ra gud si Maria na kanunay nagsunod og naminaw sa pulong sa Ginoo. Ang iyang anak gikulatag maayo siyang atubangan, gibitay sa krus. Relax ra kay Mama Mary, gabarog, naghilak pero wa maratol. Si Jesus nga mo'y gikulata, relax na sad kayo. Paglansang sa cross, relax ra. Wa gyud magyaw-yaw. Wa gyud masuko. No. Nga naman, puno man sa pulong sa Dios. Sige. Lingi ay mong tupad. Katapusan na lang ning lingi basin ugma wa na siya dia. Pangutan na siya na relax ra kag matapos ko. Ika na relax ra kag kun matapos ko. Sige na. Nya mo ingon kaysa simbako. Yawan ona siya. Pero mo ingon kaysa relax ra gyud ko kay musunod sa diya ko nimo. Ingon. Nindot no. Naon ba? Uy, maratol oy hala sige gyud, patambal gyud, pa-check up gyud. Bisa gi-declare na nga stage 4 pakimo pa gyud. Ay nala mo pakimo ang budget nimo ipalit na lang nagslot. Magampo pa ng tibok simbahan mo, hangtod ka dito. Ayaw na anang padialysis, gausik-usik na lang ka. Katulog ka padialysis kada semana, ipalitan ni mong slot, bali nag-15 ka slots. Matukod pa ang simbahan. Ana, ikaw niya ako pa dir, mamatay. Matapos, apan dunay sunod nga kinabuhi, nga dili na matapos, og mao na to ang bag-ong syudad, diin adto didto ang Ginoo makig-uba nato og moingon dayon diri kay naghigugma man ka sa simbahan nga akong gitukod dayon diri kay bisan asa ako ato asab ka. Di ba? Na siya nindot pero moagi sa kasa bahak ngadto sa kanang kuan Manila Memorial pero ang imo ra ng lawas ibilin diha pero ang atong kalag panalitan, mamatay ko karong gabi
o tinuod lang yung kung nahiusa ni Kristo, ang akong lawas mahibilin, pero ang akong pagkaako, ang tinuod nga padersyano, og makasuod lang yung langit, porting hayahaya dito, kapoy aning pamaligyag sa lahat, way mo palit. Sige, tagpabaga snahong. Pero katubi ang akong pagkutom sa akong birthday atong November 24, gikan sa akong pag-announce, ingon ko, birthday gift ninyo nako, palit mong slot. Nahalinan ba akong mga 3,000 ka slots? Okay. Kuan man to, 10,000 man to ang pag-announce nako ato, mga 10,000 pa man to atong halin. Karon niabot na og 13,083 ang atong halin. Oh, di ba? So, kung gusto mo nga matapos mo nya mo ditso sa langit, palit yung slot. Ayaw gin mo pag-budget anang pagkaon lang, kanang inom, kanang tukod anang balay, kanang pagminyo, kanang pagditdit sa uyab, tinukhangay sa uyab. Ayaw na lang mo na pag-budget kayo. Budgeting apil ang simbahan. Kana. Gina, nindog na ta.